Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab niadtong motuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausaunta sila. Amahan, mausaunta sila dinhi kanato. Ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayud, ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila, ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan, nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo, apan nakaila ako kanimo, o kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila o kini akong padayunon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nagpadayon tag pamalandong sa Ebanghelyo sa pag-ampo ni Jesus alang kanatong tanan. Gisugda niya ang pag-ampo alang sa iyang mga disipulo katong unang nagkuyog-kuyog niya samtang buhi pa siya. Niya iyang giampo nga magkahiusa unta ang iyang mga disipulo sama nga siya nahiusa ngadto sa amahan. Niya karon sa atong ebanghelyo nagampo na sab siya nga kadtong mutuo sa pagwali sa iyang mga disipulo sama nilang San Pedro, nilang San Pablo ug uban pang mga magwawali hangtod karon. Maminaw tingali mo suwali ni Padre Siano or kinsa pa mga magwawali diha nga inyong gipaminaw nga nagtudlo sa pagtulunan sa Ginoo pinaagi sa atong simbahan nga Katoliko. Giampo ni Jesus nga magkahiusa sa dunta, mausa sama nga ang amahan nahiusa ni Kristo, si Kristo nahiusa sa amahan, unya si Kristo nahiusa sa iyang mga magtutuo og sumusunod, kita sang tanan nga mutuo mahiusa. Lingi ay mong tupad na wa mo lingi, wa jud mahiusa no. Lingi aw sa no nya ingna siya gusto kang makighiusa nako. Ina ko no. Oh, na wa kayo mulingi ang uban. Ngano wa man mo mulingi? Kay di ka gustong makighiusa. So ang una yung requirement aron ta magkahiusa ang pagtan-aw sa imong isig katao ug ang paghigugma niya. Di gani ka mo tan-aw, di sad ka mo higugma, wa gyud mo magkahiusa.
Kumusta man mo mga asawa din eh? Hiusa pa mo sa inyong bana karon. Sige pa mo tanaw sa inyong bana. Nya sige mo higugma. O lami na kayong patyon. Ay, sus, klaro na mga naong ninyo. Nagani uban, magsigi na lagsimba, magsigig simba. Anong ni anam lang naong ni mo simbahan? Ari na noon mo tanaw sa pare, di na noon mo tanaw sa iyang bana. Ang resulta, madevelop na madisgrasya, usahay. Kamo mga asawa, di hagit mo tanaw sa inyong bana. Niya, higugmaa sila. Kamo sang mga bana, kamo mga banang ni adinhi. Sige pa mong tanaw sa inyong asawa. Niya, sige mong higugma. Dugay na mong giluod. Mao nay apan tanaw ba? Niya, inighigugma nato, ang gugma nga atong gamiton, dili ng gugma nga kalibutanon. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo ni deklarar si Kristo, amahan ang kalibutan wa muila nimo. Bisag ikay nagbuhat sa kalibutan ug ang kalibutan imo, apan ang kalibutan wa muila nimo. So kanang gugma nga kalibutanon mga igsuon, di na kailag Ginoo. Sa may gugmang kalibutanon, ang unahon og hatag og nindot og kaayuhan ang kaugalingon, ang atong self. Maunay gugmang kalibutanon. Kanabang kusog kitang ingon, ngigagod, kansin ako no? Ha? Imo kong pahigugmaon anang buang-buang dako. Unya, ako, unsan man lang ko. Di ba? Zawan, ingon anak mo, kinsa may una nimong higugmaon, imong kaugalingon o ang imong isig katao? Kinsay mo ingon din ni pader, ang akong higugmaon, ang ako jong isig katao, dili ang akong kaugalingon, ta sa kamot ay pamakak. Mayo kay daghan-daghan. So wakabot katunga sa ato pa ang sobras katunga mga yawanon, mga kalibutanon. Adi gani mo mag-usab, pabilog yun mo sa kagubot, pabilog yun mo anang kinihaay, bisag managsuo, nagkinihaay, mga manag-agaw, nagsigig binungulay, tungod anang gugmang kalibutanon. Ikaduha nga, timaan nga gugmang kalibutanon, mas higugmao nato ang kwarta kaysa tao. Ang kalibutan na higugmas kwarta kaysa tao. Mo nang gamito niya usahay ang kwarta aron patyon ang tao. Wa mo mahibaw na. Wa mo mahibaw. Na. Bekaron kinsa may inyong mas gihigugma, ang kwarta o ang tao? Kung naay tao nga mangawat sa inyong balay, kuwaon niya inyong kwarta, masuko mo dili. Inigkasuko nimo, mas gihigugma nimong kwarta kaysa tao. Imo pag yung kulatahon ang kawatan, bunugon pa, ipapriso pag yun, ingnon pag yun, may ratag madugta ka diyang buanga ka, adika ka, sikag pangawat buang buanga ka, kami gahago di rin niya, ikay mangawat, ta? Mas nahigugma sa kwarta kaysa tao, yawanon ka. Na siya. Ang Ginoo mas nahigugma sa tao kaysa kwarta. Gani ang iyang sugo nagingon, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Kanindot anang sugo. Kinsay mo sunod anak ta sa kamot. Di ay duha ka buok diri unahan na. Ambot di ba ka na sila mga bakakon. Amay mo kay kamo dia mga honest yun mo nga musunod gid mo sa kalibutanong gugma. Ikatulo,
Ikatulo, nga timaan nga ang atong gugma kalibutanon mao kini mas pangitao nato ang kalipay kaysa pag-antos. Kanang muhigugma ta sa tao nga makalipay nato, maglago ta sa tao nga makapaantos nato. No? Kinsa dinhi ninyo ang sigig pangita o pag-antos aron malipay ang iyang isig ka tao. Taas ang kamot. Di ay usa. Yati ra. Gikono, suway kono ninyo, ihurot o palit inyong kwarta sa slot aron malipay ang simbahan. Sige. Ay nagyod pagbilin bisag gamayng kwarta diha nimo nya ipalit og slot aron mag-antos kang wa kay kaon, wa kay kabayad sa kuryente, wa kay kapag-eskwela sa imong mga anak, maglakaw na lang ka padong sa imong trabahoan tungod og alang sa kalipay sa simbahan. Kinsay imong hatagan ata sa kamot. Mga buangon mo. Mauna, ang resulta, wa ta magkahiusa. Bisan din hisod sa simbahan na nag-away. Bisan panahon magpista, inighumas pista na ay mga leader sa simbahan nga nag-away. Unayon pag-away ang pari. I-appeal pa. No. Nga naman, tungod kay mas gihigugma nimo ang makalipay nimo kaysa makapaantos. Unsa may giingon ni Kristo? Kinahanglan gitang mag-antos halang sa kaluwasan sa atong isig ka tao. Pasana ang imong cross, kalimti ang imong kaugalingon. Mao ni makapahiusa nato. Hunahuna ako no be ang mga leaders sa Russia mugamit sa gugmang Diyos nun ngadto sa mga taga-Ukraine. Magpadayon pa ng gubat o dili na? Di na. Unya kung ilan ang buhaton, magkagubot pa ang kalibutan o magkahiusa? Kasimpol ana, bisan ganig elementary, kamaomang mo analyze ana, pero ni ay mga bright, kayo mga doktor, mga PhD, wa, yun, kahuna-huna ana. Mao na, salamat sa mga tao nga nakahuna-huna bisan tinuod dili kayo dagko pero nakahuna-huna sa pagpakighiusa nganhi nato ang namalit natog slots. Ako gining i-highlight kay wala ba mo kapalit ani kamong tanan. Pero kamong nakapalit malipay mo ani, di ba? So ang atong halin sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slot nga tag 500 para nis atong kumbinto nga nagpadayo na ron ang pagtukod. Niabot ng atong halin og 20,600 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. Kaning 20,600 naanis mga 15,000 ka mga buyers, more or less 15,000 ka tao tibuok kalibutan dinhis ato o gawa sa nasod, gawa sa parokya. Naapil mo aning mga 15,000? Oy, kanindot. Bisag usa lang ka slot kada semana palit ka, apil ka ning 20,000. Ang ato sad nga Mother Mary's Protective Power, MMPP, special slot ni siya karon raning Domingo Kutob, upat na lang kaadlaw, no? Kapila na lang kaadlaw. Mga tulo na lang. Bernes, Sabado, Domingo. Mga tulo na lang kaadlaw ay labot ning adlaw karon. Ang atong gipamaligya 10,000 ka slots tag 100 per slot. Nya ang ato ng halin
As of yesterday, niabot na og 8,583 ka slots. Pakpak na sad. Basig dili na mo kaabot og palit anig, maghuwat pa mo Domingo, 1,417 slots na lang ang nahibilin. So, palitan ninyo. Kani bitang ingon ani nga naimamalit na tog slots, unya mahuman dayon ang atong mga kalihukan nga malipayon ta tungod ni sa mga niantos o palit. Na magidaghan kay diha nga mga dagko kay mga kwarta, milyon-milyon, bilyon-bilyon. Kung ila ginang ipalit og slot para sa simbahan or itabang na nila sa mga nanginahanglan, pagkadaghanang malipay. Pero ang kasagaran, mas gihigugma gyud ang kwarta. Sus, di ko ni ihatag kay mahurot ang akong millions. Di na ni kaabot og 1 million ang akong kwarta or di na ni kaabot og 20 billion ang akong kwarta. Mas gihigugman anato ba ang volume of money. Napagani uban magkupot og kwarta nga tag $100 billion, $200 billion. Unsaon ka na nila, no? Nang sigig yung tigom, galisod na gaya na sila glakaw ang uban ka nang, kung ano ba, masakito na kaignaong ba, kay mga tiguang na sa tigom lang yapon, abot nagtagpila ka billion of dollars, nyawa gyud kahuna-huna, nga na ay billions of people in the world, nga galisod og kaon, wa gani kapuy-an nga tarong, wa gani income nga tarong. Muna si Kristo nagpadayon sa pagsugo nato, isangyaw ang maayong balita. Kay nga naman ang maayong balita nga ang amahan maoragi nagbuhat sa tanan og tag-iya sa tanan. Kitang tanan mahibaw tatang mga anak sa maong amahan nga magkahiusa, magtinabangay. Lisod kayo imaginon sa usa ka ginikanan nga ang iyang mga anak nagpunay away niya ang ilang gipanghatag nga mga grasya, iyahaylag bira ang mga anak niya, magpinusilay, magpinatyanay, sakitan sa dangamahan anay. Kamo mga ginikanan, ganahan mo inyong mga anak manag-away? Wa gyud ginikanan ganahan ay mo na nga to sang amahan sa langit. Naghangyo usad nga di ta magkaaway. Muna puy-an nato ang kamatuoran nga managsuon tang tanan. Muna sa unang pagbasa si San Pablo nga nakig-igsuon sa tanang mga tao, relax kaayo. Pero ang nanagkiha niya nagubot, hapit mag-away, hapit magpinatyanay, tungod kay nagpuyo man sila sa garbo, nagpuyo sa mga bakak sa kinabuhi. Kada day mga tao, mga bakakon, mangangkon anang yuta nga sila kunoy tag-iya. Tanawa, di ba bisag mo nagsuon, hapit na magtinigbasay. Tungod lang anang pag-identify hain ang utlanan. Pero inigkaina sa yuta, wagi muhakot. Kanang yuta ba nga mainas, mutabon sa karsada, wagi tag-iya nga muhakot. Uy, ako ning yuta, ako ning ibalik na to. Pasagdan lang, ito ang kapitan, ito ang itong mayor, ipagkabkab na sa bulldozer. Nyagikan man na sa imong yuta, ni dalos nga ripadong sa karsada, nga nung man ani mo kabkaba, nga imo man ang yuta, hipusa na, ibalik nga to sa imong yuta. Wa mo ka matmon ana, nga buangon. Makig-away sa iyang yuta, unyag mudalhig ang iyang yuta, mutabon sa karsada, di ra ba mutabak trabaho? Aron malimpyo. Nya iya kuno tong yuta. Tanawa na kanang naimo tabon sa tong mga karsada dire. I-identify kisay tag-iya anang yutaa. Siya mo ipakabkaba, masugot ba? Di na gyud mangangkon. Pasabot ang akong kalipay maoy akong huna-hunaon. Kasakit na gani, pangalaga na gani inyo. Mao na mga kalibutanong gugma iyawanong kinaiya. Gilingi ay mong tupad. Naon sa mangka? Kalibutanon o Diyos nun? Automatic ang wa mulingi mga kalibutanon. Pag pangumustahay, mangumustahay ta,
Muna, salamat sa mga Diyos nun nga namalit sa atong mga slots. Salamat sa mga Diyos nun nga nagsigig higugma sa ilang silingan nga mga nagkalisod. Salamat sa mga Diyos nun nga nagsigig antos alang sa kalipay sa ilang isig katao. Pero kamo o kita nga nagpabilin pang kalibutanon, magbag-o na ta. Kay dili sayon ang pag-atubang o niya nato sa hustisyas Ginoo. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ay kay mo ana, bantay ako o Dios. Nga ikaw sige kang pamantay sa imong silingan. Bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Nga moingon din ang Ginoo, ako kang bantayan basta ni anaka sa akong puder. Nya kinsa may maanha siyang puder ang nahigugma sa iyang isig katao og nakighiusa sa maong gugma ni Kristo.